Adunay shooting incident kay tabo karon lang hapon sa Barangay Tisa kunid patay ang usa ka lalaki head guard nga nagda og payroll money nga gingong biktima. Dugang detalye adunay live update si Luan Mirondina. May That's right, Bob. Padayon karong nagpaalim sa Tambalanan ang head guard nga gikatahong nahiagom og samad pinusilan samtang ang usa sa mga suspitsado nga gikatahong usa sa namatay gikonpermar kini nga kanhi pulis. Alas 2:30 karong hapon samtang padung magsweldo kining head guard nga si Edwin Vilos gikatahong kalit kining gibabagan sa duha ka wa mailhing mga lalaki diha sa may Santa Teresita Village. Luwan kining duha ka mga suspitsado sa usa ka motorsiklo ug dayong gipusil nila ang head guard nga si Edwin Vilos. Tungod sa hitabo na tagak gikan sa iyang giluwan ng motorsiklo si Vilos ug daling gikuha sa mga suspitsado ang motorsiklo nga giluwanan sa biktima. Diin nakasulod niini ang 500,000 pesos cash nga igsusweldo unta. Apan samtang padung musibat unta ang mga suspitsado, gipusil sila sa usa ka wa mailhing mga lalaki. Atol sa hitabo namatay ang usa sa mga suspitsado nga giila nga si Joby Antipolo. Sa atong nasayran gikan sa hepe sa Labangon Police Station kini si Antipolo kanhi pulis ni siya nga nadistino sa Cebu Police Provincial Office ug nagranggo og corporal. Adtong 2018 katapusan kini siyang nadistino sa Sugod Police Station. Samtang nasayran usab nato gikan sa hepe sa Labangon Police nga ang kining usa sa mga suspitsado nga kauban posible usab kining nasamdan apan nakasibat. Sa pagkakaroon ba wala pa nato masayrino ang pangan ni ining maong lalaki nga gikatahong miresponde ug maoy nakapusil sa duha ka mga suspitsado. Ug so far ba mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.